sa mga to. Nga daghan akong nagian nga mga captivating episodes sa akong life. Pero feeling na ko, kay wala joy makalupi sa kuang wedding day. Mixed emotions sa kuang na-feel. Happy ko, nga excited, nga gikulbaan. Pero at the same time, kaysa tinuod lang, gabi pa lang before sa wedding, galain jud ako antiyan. Ambot ba og unsay nakaon nako atong adlaw? Handabalakan na si mama kay basig dili na madayon ang kasal. Kay ang bridal car nilahos sa ospital kay na-dehydrate nako. Bitaw. Siguro sa ka-excited nako. Apil ang digestive system nako kay nag-party pod sa kuntian. Siri nga imbis wa untay kabutangan iyang kalipay, wa na hinuoy kabutangan iyang ka-stress. Nakapangutana gud siya nako ato kung unsa kunoy gikaon nako o kung kinahanglan ba nga muadto mig hospital. Pero ako siyang giingnan nga di na kinahanglan kay kaslon pa mi ug okay ra sa ko nga moinom ra ko Gatorade. Sumotong papaulion na lang unta nako siya sa ilaha kay napod ihang mga paryente dadto nga iyang gibiyaan. Pero dili yun muli si Ray kay nakuno ihang kuya didto ug mabalaka daw siya kay kung kinsa na lang daw iyahang pakaslan pagkaugma kung maunsa ko. Basta kay na-stress gid na si Ray. Hapil pod si mama kay na-stress. Halos mubuang na silang tanan nag-unsay ipainom nako. Gamay na lang jud kay dad-on ako nila sa hospital. Pero maayo gani kay nilorang ra ko ang gibati kay ni-epekto to ako ang giinom nga tambal. Pero wala dyan na niuli si Ray ug natulog yun siya sa ang kwarto. Naloy ko niya nagtanaw kay murag patay nga ako ka natulog ba. Kay dagan siyang gilakaw anang adlaw. Ug ako pod, wa kay tulog kay sigig paminaw sa kuntian. Kami ra siguro'y kaslon nga stress kayo. Bitaw. Dayon lami pa jud kayo ipanumbag sa buntag kay gipamatan ako ni mama. Kinahanglan na daw na akong mangandam para sa kasal. Ug siguro kay mga 3 hours ray na himong tulog na ako kay lagi galain na kuntian. Ug pwede palang i-postpone kay ma-postpone jud na ako among kasal. Pero kay all set naman tanan, mura kog patay nga ni bangon kay luya pa kayo. Unya si Ray kay wala na, kay niuli na siya. Si mama ray nagbali-bali na kog pangutana og unsa nay plano sa ko ang kinabuhi. Nangutana gina si mama kung dayon ba ang kasal o dili. Pero akong giingnan si mama nga dayon oy, dili siya angay mabalaka. Kay ug magkinaunsa nga maglayod akong tiyan, mag-diaper na lang jud siguro ko. Bitaw. Diaper is the key para safety purpose ba. Nga naman dayo magsuot og adult diaper, dako man pod ang gown og dili ra maklaro. Pero kauwaw lang jud kaayo kung sa tunga na sa ceremony, mananghid ko sa pari nga mo excuse sa ako kay naglain na kontiyan. Sus medyo. Mudagan jud ko palayo sa simbahan ug palayo nilang tanan tungod sa kawaw. Niinom na lang po kog tambal ato para sure ug para dili jud ko makasuot og diaper. Ug para di na pud ko makapananghid sa pare. Ug thanks God kaayo kay nakisama ra gyud ako antiyan. Nadugay pa gina silag makeup na ako kay haggard pa ko sa tanang haggard. Ug ang ako ang eye bags lupig pay na stress nga banda. Sige nagtawag si Ray nako kung okay na ba daw kontiyan. Kay lagi nabalaka kay siya nako. Pero ako ra siyang giingnan nga di na siya angay mabalaka ug di na siya angay kulbaan kay okay nako. Pero medyo lain jud gihapon akong gibati that time. Napayoy mixed emotions gani. Nahappy ko nga na-excited ko ug labaw yun kaayo ang kakulba kay basig mo to karligya kontiyan. Doon na po'y sadness. Samot na sa kong pagsuot sa sandal nga gihatag ni Mama Eps. Gimingaw kay ko niya.
Kung naa siya ato nga time, I'm sure dako kayo iyahang kalipay kay nagbunga jud iyahang pagreto namong Ray. Hapsay ratanan gikan sa pag-abot namo sa church. Paglakaw na ako sa aisle, then pag-exchange na mong vows ni Ray. Pagsuot sa mong wedding rings and everything until nahuman ang ceremony. Pagka during reception na-surprise ming Ray sa mga speech siyang mga barkada. Ug present day didto si Boy pick up nga ni appeal pag-speech. Ug didto gisulti nila ang makaulaw kaayo nga first encounter na mong Ray. Ug ang gihimong main topic nila ang itlog. Ningon pa tong isa ka barkada niya nga ampingin ninyong duha inyong relasyon nga pareha sa pag-amping ninyo og itlog. Kay ug mabuak na, lisod na pormahog balik. Pero gihunghungan ko ni Ray nga broken-hearted daw to kay gibuwagag uyab. Mo day siguro ang giapil me siyahang pagka-bitter. Bitaw. Sa motong nakaginahawaming duhang Ray sa dihang nahuman ra jud among kasal nga walay problema. Ug wa ra pod ni sugmat og balik kontiyan. Then pagka first night namo, sa mong first night duha, isip husband and wife. Wala jud mi nakaduwa og Chinese garter. Kay si Ray na pod ang nagdaot. Kay pag-abot mo sa balay, kami na lang duha kay iyahang mga relatives na malhin na sa balay siyang mga kuya. Aron lagi palugaran me sa moang first night. Wala pa katarong og park si Ray kay nagdalig ambak siyang sakyanan. Nagatawa pa ko kay di man halata nga excited lang kaayo siya nga makascore. Naghuwat pa kog abrihan pa ko niya og arsahon kay ing anabyan na ang nahibal-an nako sa bag-ong kasal. Pero ang ako ang smile kay nagkaanam og kawala ug ako ang blood pressure kay nisaka sa kong ulo. Kaya nga kung bana, nagdagan pasulod sa balay. Gibiyaan man hinuon ko. Nakasinggit sud ko, aha kayo sa Ray. Kung asa siya padulong. Hagagi jud. Sige jud ko bagot-bot o ginaog siyang sakyanan nga nakagaon pa ko, gilamba jud ako pagsara. Bago pang kasal pero murag padung na nakong buwagan si Ray. Halos mag-isid na nako ang akong gaon kay aliwaros na sa akong pamati. Lami ihapak sa nawong sa kumbana. Sa motong nilingkod sa ukadyot sa sala nga dili na jud madrawing akong nawong sa kalagot ni Ray. Taod-taod pa kong gapaabot ni Ray ana. Pagawas niya sa CR, gipaningot siya. Gipangutana gyuday na ko siya na unsa siya kung anong gibiyaan ko niya. Ningon pod siya nga galain daw iyahang tiyan. Aha ka jud kayo ba? Gipangutana gyud nako siya kung unsa iyahang gikaon. Ningon pod si Ray nga wala kuno siya nakatarong og kaon. Basta kay before and after the wedding, kaming duha ni Ray ang galain ng tiyan. How sweet naman, di ba? So ang first night namo together as husband and wife, walay nahitabong binumbahay. Kay si Ray didto man sa CR gapabuto. Bitaw. Ambot ba unsay nakaon na munduha nga naglain man namo ang mga tiyan? Or basin siguro sa stress o kakulba na munduha? Maayo ra lagi nga gi-advance na namo among honeymoon. Yes. Nanay tabong milagro na munduha. A month before sa wedding. Kinsa bagoy di matintal anang kamuran duha sa balay. Mingong palibot, bugnawang kwarto, ug tapad panimo imong uyab. Makahimo jud mo og di maayo. Bitaw. Nakuyawan pa ko kay basin mo tunga og kalit sa mga tubangan si Mama Ebs. Kay gibaboy na namo iyahang balay. Ug twice pa jud tong nahitabo. Sa nakasalming Ray, wala na kayo ko nag-adjust sa environment. Kay syempre nanilingan raman ko. Same house, same barangay, street, purok, ug everything. Ug same rapod nga mga dagway sa akong mga silingan. Siguro ang nabag-o lang kay kinahanglanan na akong mag-focus sa kumbana. Ug ang ako ang mga decisions ay kinahanglan nag-approval gikan niya.
Ug nag-adjust pud ko sa mga bag-ong na-discover nga mga attitude nako nga naminyo ko. Mga side effects kung sa tambal pa. Kay first 2 months pa lang namo as a married couple, gisulayan nami. O ako lang jud kay nigawas naman og maayo ako ang pagkasilosa. Nay duha ka babae nga personal nga niya na sa balay kay magpa-survey og yuta ni Ray. Pero susmidjod kayo. Kay mga saksi kayo ug mura man kog na insecure ko sa usa kay puti kayo pa. Puti man sad kog paa pero nasobraan jud tong iyaha nga murag kinuskos og chlorine kununay. Gipasulod sila ni Ray og gipalingkod sa sala kay naa sila gipakita nga mga papeles ug didto sila nagistorya. Well ako kay haggard ko sa kusina kay gikan nagluto. Wife duties syempre. Dahil nagpasimple kong tanaw nila sa kusina. Og dakpan jud sa akto nako. Nga lakit kaayo makatanaw ang chlorine girl kang Ray. Unya pakyot pa yun kay nga smile ba. Lami labayon og luwag. Nanamin ko daan before ko nigawas sa kusina kay syempre basig naapatay uling sa no. Kaulaw ba. Nilabay ko nilang tulo og nidong sa kwarto namo ug nitan-aw nako si chlorine girl ug ni smile rapud ko nga gawas sa ilong. Pero before ko nisulod, gitawag nako sa Ray. Ako siyang giingnan nga excuse me sa. De, kung mangita si mama, tawagan lang ko ha. Bisan ko dugulay plano si mama nga mo na. Makatawag lang ko og di ni Ray. Kay me man og di amo ang tawagan. Short for mommy og daddy. Naghuwat pod ko og moingon pod si Ray og me. Pero ihan tubag ra kay oh sige. Kalami ba kaayo mo gubag portahan ba? Nakita rag chicks o sige ramay na tubag. Nakalimtan ang sumpay nga me. Ang purpose nako nga nung nidong ko sa room kay dool ra man ni sa sala. Madunggan ako silag maayo, sumurag buing ko nga naminaw nila sa kwarto. Unya first name basis pa yun sila. Mura mag-closed kayo ba? Sakit pa jud kay sa dunggan nako ang asa man ta makita. I know hugaw ra kay ko gunahuna og OA ra kayo ko. Pero kay duulunon manggudpod kay nag-chicks si Ray ba. Og daghan na siguro nig nabugto nga pante. Before ko niya nakila. Before ko niya nakita. Wala intawoy alamag si Mama Ems kung unsa ka good boy iyang anak o kung unsa ka behave. Ga-apartment gani sa una kay aron maka-bring house og lamion. Thankful pud ko kay nitug-an jud nako si Ray sa tanan niyang mga kahangol sa una. Ug ni promise nga wa siya na disgrasya kay iyang mga ex naminyap na. With Facebook evidence pa na. Mao na nga ako kay lupig pay iring nga kaanakon. Wala jud ko mahiluna. Paglakaw sa mga babae kay gi-interrogate na kog ayo sa Ray. Ako pa siyang giingnan nga chicks kay to. Ug minyo na ba to? Itubag po na si Ray nga wala daw siya kabalo kay wala na siya nangutana. Sa sige na kog pangutana ni Ray, niundang na siya siyang gibuhat og nitotok nako nga ni saka iyahang kilay. Nakapangutana gi siya sa kuha kung unsa daw kunoy problema. Nitubag ra pud ko nga wala. Pero nakabantay yun si Ray nga murag naa jud. Ug sure jud pud ko nakabantay siya nga naa. Pero nikalit naman nagkatawa si Ray og niduol nako nga nagisi ug niingon nga selos kayo og nawongo. Lami erba kaayo ka kung magselos. Sumoto ang ending, gidala ko niya sa kwarto. Ug didto gitambalan ni Ray ang ako ang selos. Paka-paka jud ang agi. Pero ni file jud ko og leave pagka Friday. Kay mao man ang adlaw nga mag-survey si Ray kauban tong mga babae. Paranoid na akong paranoid. Basta feel dyan na ako nga muuban kang Ray. Natingala yun si Ray ko nga nung muuban ko kay first time to na ako nga niuban niya nga mag-survey. Nabalaka ko og basig lain na iyahang mga survey. Dili na yuta. Basin tawo na. Bitaw.
Dahil napoy mga kauban si Ray kung mag-survey. Upat sila. Ug nanakay silang tanan sa sakyanan ni Ray. Pero mura man kog naibog kog maayo pagkakita na ko ni Chlorine Girl kay nakamotor man. Sexy kaayo lang taon. Ni-promise yun ko sa akong kaugalingon nga i-push yun na ko ang ako ang pagka-lady rider. Bahalag ubanon sa Ray sa kasuko. Doa sila nga nag-una na mo. O kung pwede palang tabunan ako mata ni Ray, tabunan dyan ako. Pero mga highway po na mong dagway. Kaya madisgrasya na. Bitaw. Sa mato mga 2 hours pod siguro among nabiyahe. Pero before mi naabot sa area, bukid jud kaayog overlooking. Init kaayog sa area nga surveyhon nila Ray. Walay kahoy kasilungan. So wife duties syempre. Gidol na ko si Ray og gipahirag sunblock ihang nawong. Madawton niya ang skincare sa ko engineer. Ginan pa ko ni Ray nga di ko na ko magpalabig pahalata nga in love kay ko niya. Pero ako siyang giingnan, dili ko gustog masunog ang nawong sa kumpana. Sweldado biya pod ko ani. Nitubag pod sa Ray nga sweldohan ra ka nako niyang gabi. Kaya ang sweldo man nako per me. Kaya ang performance ni Ray every night. Charas. Kaya uman ko kahibalo og unsay ako ang matabang. Picture taking na lang ko sa view akong nahimo. Well, si Ray kay busy nga nag-shoot og movie kay mura biyag nag-shoot og movie ning mga surveyor. Ug sa dihang kalit lang ni Dool nako si Chlorine Girl. Naki-istorya siya nako og nakig-ila-ila. Yapong giingnan nga murag naka-feel ko no siya nga nagsalos ko. Kay lagi babae pud siya. Pero giinan ko niya nga dili ko mabalaka kay barkada ra daw silang Ray. Usapod naa na pod siya iyaha. Ug hapit na pod ang ilahang kasal. Ang ako natubag ra jud kay katawa nga gawas sa ilong. Kay uwaw jud kay tuba. Bisag unsaon ni akong unahuna kay hugaw kayo. Ing adto ra jud ay siya makatan-aw nga lagkit kayo. Normal ra ito niya ug abi kog naanay pagnanasa. Sa motong na close na hinoon minduha, na comfortable ra pud ko nga nakigchika niya kay tabian man sab siya. I-invite pa ko niya sa ilahang kasal. O diba? Naka-instant BFF ko tungod sa kong pagkasilosa. Medyo okay ra po. Pero sukad ato, ako nang gikwaan gamay nga ko ang pagkasilosa. Kaya kung akong padayunon pa, basin delikado kaayo, kaya ang selos, pwedeng makabungkag og relasyon kung pasubraan. Trust try gitambal nako. Trust jud pagsali. Ug usapod, nahimo ko nga kana bitong dapat sakto ang tanan ug dapat okay ang tanan kang Ray. Simpleng makalimot lang siya sa gusto na akong ipabuhat kay masuko na dayon ko. Ug kung masuko ko, gusto na ko siya ang unang mulambing nako. Pero mosamot noon akong kasuko kay usahay di ra pod siya motingog ug pasagdan ra ko niya. Hago jud lagi kayo ba? Di pa jay time nga ni text siya nako nga dili ko niya makuha kay naa siya gitiwas nga trabaho. Nasungot ko kay hago kaayo mag-commute o gabiin na o makigboxing pa ka sa ubang pasahero aron lang makasakay. Pero katong uyab pa mi ay bisag bagyo pa, baha, landslide, latason jud aron lang kwaon. Pero sa naminyo na mamuti na lang atong mga mata og hinuwat. Sa matong gisapot jud ko paguli o abot pa jud nako pa galuto. Gutom nako kayo. Akong kaspakin ng lupad na tungod sa kainit sa kong ulo. Ug bisan na lang unta nga wa ko niya kwaa, nagluto na lang unta siya. Okay ra jud unta. Unya napunan pa jud nagulbo ang kaspa. Kay naabdan ako siyang perting haguka nga natulog. Lami jud kay siya labayon og kaldero. Nakahilak na lang ko. Mao na ni. Nga nabitawng ni Inter. Sa mato akong gibuhat, gibiyaan ako sa Ray. Wala na ako nag-ilis. Gidala po na ako akong bag ug niuli ko sa mua.
ug dito ko ni kaon og nag-ilis. Nakapangutana ko na si mama kung asa daw si Ray. Pero wala ko nitubag ni mama ako siyang giingnan, ambot adto. Sa motong daghan jud kay giistorya si mama sa kuha. Nga ligi, minyo na ko. Minyo na ni Ray. Ug dili pwedeng iuli na lang kung naay problema. Lami pa jud kay itubag nga ngano bitaw ang gi-pressure ko nilag minyo ba. Mao na ni. Pero wala na lang jud ko nitubag kay basig maihaw pa kong mama. Daghan na pud og text og tawag sa Ray og asa na daw ko. Pero wala yun na ako siya gitubag. Gusto ko mamuti pud iyahang mata og hinuwat ba. Pero pila ka oras nilabay, padong na ko matulog sa dihang nidong na jud sa Ray sa balay. Sigig panawag nilang mama. Gilantaw ako sa bintana ug nakaingon ko tuara jud o. Sumotong si Papa ang nigawas ug nisunod pod si Mama. Nangutana si Ray kung naa ba ko dito sa balay. Giingnan na pod nilang Papa ug Mama nga naara ko diri sa balay ug nangutana pa sila kung nag-away ba daw mi. Nagdala po jud kog higda pagkadungog na kong padung na si Ray sa akong kwarto. Pero nakalimot man day kog lock so nakasulod gihapon siya. Nagbukot lang jud ko gahabol. Nakaingon ko pukawon ko niya, pero nikalit raman ko glutaw. Giarsa jud ko sa buing. Nanangid pa na si Ray nilang mama o papa nga muuli na daw mi. O ragyod ang naingon nilang mama. Kaya nakalitan pud siguro sila nga wa pud ko kakita silang reaksyon. Kay gatabon ko gahabol o wa jud na ko ukhaa. Ningon pa na si Ray, murag di rababugat. Tubag pud ko niya, nganong giarsa man pud ko nimo. Nitubag si Ray, nganong didto man pud ka ni uli. Sige kog tawag nimo pero wa ka nitubag. Nidong pa ko sa imong gitrabahoan kinabalakan ako ang asa na ka, nga gabi na kayo. Unya natugraday ka sa inyo ha. Wala pud ka makonsensya na ko no. Og niulbo na pud jud og balik akong kaspa sa kapungot. Nipugos kog naog niya sa dihang nanami sa balay. Og gibalibag na kong habol niya. Ang siyang giingnan, niuli ko ganina dire. Niuli ko nga gutom kay ko nga nag-commute ra ko kay dugay ko kasakay. Unya pag-uli na ako kay wala ka nagluto. Nagsumbagay pa jud ang hugason, unya natulog ra ka. Kinsa may malipay ana. Nitubag pa na si Ray, nga bisag ni text na lang daw ko niya, nga nagpahibalo nga niuli ko sa mua. Pero ako siyang giingnan nga dapat gigamit niya iyang common sense. Nandito ko niya unahog pangita sa balay na mo. Basta kay maugat ni Ray kay murag gamay na lang kay mubuto na. Pero nipiyong na lang na siya ug niadto sa kusina. Ako pod kay miadto sa kwarto ug didto naghilak. Ibalik-balik na ko kadaghan ang nganong ni Inter. Pero naugan na lang ako mataw ginilak. Wa jud ni sulod si Ray. Pero gigutom ko galit kay galuto di ay siya. Kaya niabot jud sa kwarto ang kahumot sa iyang giluto. Gigutom ko kay wa ko nakatarong og kaon kay sige sermon si mama giniha. Nagwelga na ako antiyan. Nakuratan pa ko kay ni sulod siya galit og nangutana kung mukaon ba daw ko. Kay gigutom jud kog maayo. Nikaon na lang ko sa giluto na Ray. Pero wala may tingganay. Mingaw na kaayo kay mga alas 12 na siguro to. Hapit na 1 a.m. Maupay pagpanihapon na mo. Or siguro advance na pamahaw. Pero taod-taod ana, kinitingog na si Ray. Ningon siya sa kuha nga dugay daw sila na humag-survey. Kanya pag uli niya, na siya kinahanglang humanon. Nipahuway siya daan, pero naglungag daw siya daan. Pero, nakatulog daw siya. Unya pagmata niya, wala na daw ko. Unya lapas na kuno kayo sa oras sa kuang tigaw. Og wala ra ko nitubag ana. Pero kung konsensya kay hapit na niabot sa langit. Pero hapit ra kay pagtanaw na ko sa lababo, sobra pa sa sinumbagay ang porma sa mga hugason.
Pero gitakom na lang dyan na ako akong baba. Pagbalik na mo sa kwarto, dito na pud ko nangayog sorry. Kaya napod ko sayop nga gibuhat. Bayloanay og sorry, then few hours later, paugnat na pud sa kusog. Hangtod naabtan og buntag nga walang tulugan. Ni duty ko nga murag zombie, pero blooming gihapon kay nakapaugnat sa kusog. Tinuod jud nga ang away kay lamas sa relasyon. Oy lami og way away. Bitaw. Pero gitry jud na ako akong best para mosabot. Nga usahay pwedeng masayop si Ray or basin ako ang masayop. Kay kaming duha dili jud mga perfect. Then usa pa jud sa kalagutan kini Ray sa kuha. Kaya nga ko ang paggagastador. Gusto niya nga i-minimize na ako ang akong paggastos sa kwarta. Kaya sa una wa pa ko'y trabaho, akong 100k dugay pa kay mahurot. Pero sa nakatrabaho na ko, murag hangin na lang ang 1k. Murag tanang online shop, kay suki na nako. Basta kay maglagot jud kay na si Ray tungod sa kadaghang items nga moabot. Pero niabot jud na ang karma nga na-scam ko sa kuang gi-order. Laguta jud kay nako. Nawala jud ako ang 3k kapin. Pero si Ray, mura ra jud nagdemonyo nga nagkatawa. Gisungog jud ko ana niya kay lagi ispartan man ang niabot. Pero okay ra daw kay lig-on kuno kaayo ni. Sukad pa sa una. Aha ka jud. Sa motong nabali na hinuna mong setting. Imbis di ari siya nako mo remit og kwarta. Adto na noon ko niya mo remit kay siya na'y mag-budget. Ni okay rapod ko kay sukad atong na-scam ko. Nakatagam jud ko. Gipakita ko ni Ray sa pag-budget niya sa mga needs ug wants. Dako ang needs ug gamay ra ang wants. Ug mas dako ang madong sa mga savings. Lami magprotesta kay dapat mo toda may gasto sa mga wants. Kay kami pang duha ug basin og mga anak nami basig di na may kapalit para namo. Basig di na may kapalit para sa mua. Dapat mag-stack sa kuguna. Pero kay mao man jud iyaha, wala na lang kumusupa kay basig moabot sa point nga magbidon takay na may kinsay dakong kwarta nga giambag. Kay pilday jud ko. Sa man nang kumadto kog mall kay may grocery, daghan kay kog matan-awan nga lamion. Puniton jud nako diretso. Pero kung kauban ako si Ray, naajud ko ika-holding hands while nag-grocery. Murag sweet kaayo. Pero ang purpose day niya, kay aron dili ko makapunit og bisan unsa. Og mo-action na gani kog punit, dali ra ko maguyod niya palayo. Hawak kamay para sa ekonomiya. Bitaw. Hantod sa milabay ang panahon. Unang Pasko namo as a married couple. First Christmas po namo nga wala na si Mama Ebs. Pero gi-celebrate gihapon namo as one family. Ang mga kuya ni Ray ug ilang mga pamilya, ug of course ako ang pamilya po. Ug maora gihapon ang venue. Kay sa balay nila Ray, dakog space ang sala. So perfect ug naay mga celebration. Si Ray ug iyang mga kuya ang naghimong chef. Wala akong family, mga palamunin kaayo. Nagsalig sa litsyon nga gi-pledge. Ug syempre ang amo ang duties as wives. Kami ang nanghugas. Then well nanghugas mi. Nangutan na tong asawa sa kuya ni Ray. Kung wala pa ba daw kunoy na shot si Ray sa kuha. Nitubagbod ko nga wala pa. Ug wala pa pud sa mong plano. Kay mag-enjoy sa ami nga kami lang sang duha. Nitubag po na siya nga dapat kuno nga mga anak nami. Iunsa pa man kuno'y dugayan. Nakatutok jud ko niya kay basi na saniban siya ni Mama Ebs. Kay sure ko mo jud na iyahang linya og buhi pa. Kay nagkontrol manggod pod mi ni Ray. Kay dili paligi ko ready nga manak. Gusto na ako nga magtagbaw sa mi nga kameran duha. Priority sa namo ang usag-usa. Pero natambagan na siguro pod sa iyahang mga kuya si Ray. Kay nihangyo naman ako. Pero kung ginan si Ray, nga 30 pa ko gusto mga anak. Basta kay nakaingon yun na si Ray, nga dugay pa jud daw kuno kaayo.
ug basin kunog dili mi makaanak. Pero ako siyang giingnan nga makaanak gihapon mi kung makasukol pa ang iyaha. Basta kay giistorya o gibuhat yun na tanan ni Ray para i-convince ko. Hindi ko no ko angay mabalaka. Nga dili daw ko mabalaka kay di yun ko niya pasagdan. Ang ako ara daw ang tuson kay kanang inig panganak. Pero pag human ko no ana, kami kunong duha ang magtinabangay. Basta kay daghan pa yun kay nagibuhat sa Ray para lang makonvince ko nga bisag next year lang daw may maghimog anak. Okay na daw kuno siya. Og tungod sa mga gipang istorya o gibuhat ni Ray, nadala jud pod in tawon ko. Pero ang iyang giingon nga next year pa daw, iyahaman day nang gisugdan pagkagabi. Paugnat sa kusog nga nawad-an jud tawon ko kusog. Kaya gi-career ni Ray iyahang goal nga mabuntis ko dayon. Pakapaka og piti-piti jud ang agi. Hapit jud ma-dislocate amo ang kabukugan. Bitaw. Pero iyaha yung gisulayan tanan. Iyahang gibuhat ang iyang pinaka-best. Pero dili pa yun siguro to para sa mua. Kay wala gihapon ko na buntis. Naka-celebrate na lang mi sa muang first wedding anniversary. Nabugok na lang yun siguro ang itlog na rin. Usually hindi gihapon ang mga pag-control. So matong nagpa-check up mi, pero wala may nakitang problema. So ang tambag ni Doc, nga try lang jud hantod sa makahimo. Ningon pa na si Ray sa kuha. Hindi pa siguro time nga makaanak na. Nitubag po ko niya, maayo kay imuhang na-realize. Tubag si Ray, lamin na unta kaayo makakitag liwat. Nitubag po niya, nga ihatag raligin na nato. Ug para gina sa tuwa. Salig lang, pero ayaw laom. Bitaw. Pero, milabay na lang ang panahon. Ug nag-celebrate na mi sa muang second wedding anniversary. Wala gihapon may kabuo. Pwede ba mininyong tambagan kung unsay buhaton ni Ray para makashoot siya? Bitaw. Hilig man unta siya mag-basketball, pero sa kuara gid siya dili makashot. Ug sa tinud-anay lang, gusto na jud kay ko nga makashoot si Ray sa kuha. Kay ready na jud kay ko nga mahimong inahan sa kanunay panabang. Kay ang mga barkada ni Ray nga gipangkasal na, nakatong amo ang mga giadtuan, kay naanay mga anak. Kami tawong duha kay nga gihapon hantod karon. Pero bisan pa ana, nawala ang love na munduha. Dili ko gusto nga magka-happy ending ang among love story ni Ray. Kay gusto ra nako nga magpadayon per me. Sunod tuig, sunod decade, kanang wala joy end ba? Charas. Ug magtarong ra kog finale pohon, ug kung mabuntis nako. Kanang detailed gyud kaayo kung unsa na mga posisyon among gibuhat ug pila ka rounds. Bitaw. Pero tungod sa reto sa mama, ang gipalitan nako og itlog sa una, ako anang nabana. And I thank you. Ladies and boys, doon tag-ingon, Shana all.